na pag-uawit, ang kalipay tayo singgit, ang ginulabing hingpit, dahil gunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, o bulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, atong gisaulog karong adlaw ang pista ni Santo Domingo, usa ka pari. Siya ang founder sa mga Dominican Orders or Order of Preachers. Dito ko nag-theology sa mga Dominican community sa Santo Tomas, University of Santo Tomas Central Seminary. Sila mo'y akong mga formators. Niya 50 anyos ra ni siya, namatay na, natao siya ni adtong 1170, namatay po ni siya sa 1221. Pero dako kay siyang nahatag nga contribution sa atong simbahan, sa pagpatinaw sa atong pagtuo ug sa pagpalawom niini ug sa pagsabwag sa maong pagtulunan pinaagi sa pagwali mga Order of Preachers. So uban kaniya atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, dungan sa atong pagampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na sa atong nasod, o sa mga grasya alang sa atong mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, si Santo Domingo pinaagi sa iyang mga pahanungdan ug pagtulunan, magtabang unta sa imong simbahan, mahimo unta alang kanamo nga santos nga tigpangama, siya nga bantog nga magwawali sa imong kamatuuran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Si Miriam ug si Aaron misulti batok kang Moises tungod sa babay nga taga-Kusi nga iyang gipangasawa. Sila miingon, si Moises ba lamang ang gipakigsultihan sa Ginoo? Wala ba usab siya makigsulti kanato? Ug nabati kini sa Ginoo. Si Moises maoy labing mapaubsanong tao dinhi sa kalibutan. Sa kalit lamang ang Ginoo miingon kang Moises, kang Aaron ug kang Miriam, gawas kamong tulo ngadto sa tulda nga tagbuanan. Ug migawas silang tulo. Ug mikunsad ang Ginoo diha sa panganod, ug mibarog diha sa pultahan sa tulda, ug gitawag si Aaron ug si Miriam, ug miduol sila. Ug ang Ginoo miingon kanila, pamati kamo.
Kun diha kaninyo may usa ka propeta, ako ang Ginoo, mupakita kaniya pinaagi sa panan-aw, ug makigsulti kaniya pinaagi sa damgo. Walay labot niini ang akong alagad nga si Moises, gipiyalan ko siya sa pagbantay sa tibuok kong katawhan. Magatubangay kami kun kami magsulti, ug tataw gayud ug dili pinaagi sa mga pulong nga dili masabot, ug nakakita siya sa akong dagway. Nganong wala kamo mahadlok sa pagdaot sa akong alagad nga si Moises? Ug misilaob ang kasuko sa Ginoo batok kanila, ug mibiya kanila ang Ginoo, ug sa pagkawala sa panganod ibabaw sa tulda. Si Miriam gitakbuyan og sanla, ug naputi siya daw yelo. Ug sa dihang mitan-aw si Aaron kang Miriam, nakita niya nga si Miriam nahimong sanlahon. Ug si Aaron miingon kang Moises, agalon ko, ayaw intawon kami siluti, tungod sa binuang ug sa sala nga among nahimo. Ayaw himoa si Miriam nga sama sa usa ka patayng bata, kansang lawas hapit nang maut-ut sa paggula niini sa tiyan sa iyang inahan. Ug si Moises mituaw sa Ginoo. O Dios, ayuha intawon si Miriam, nangaliw po ako kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy ako Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan. Og linisi ako sa akong kasalanan. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Kay gila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay nga ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dawtan sa imong atubangan. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Aron himon kang matarong diha sa imong hukom, ug may katarungan ka sa imong pagsilot. Sa tinuray diha sa kasaypanan natawo ako, ug diha sa sala gipanamkon ako sa akong inahan. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Alleluia, alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya gipasakay ni Hesus ang mga tinun-an sa sakayan o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw o iyang gipalakaw ang mga tao. Tapos niya palakta ang mga tao, mitunga siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Og sa pagkagabi na si Hesus nag-inusara didto. Niadtong tungura ang sakayan didto na sa laod, gikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga alas 3 sa kaadlawon, si Hesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok sila pag-ayo. Ana ay multo, mingon sila, og naniyagit sila sa kalisang. Si Hesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro miingon, Ginoo, kung ikaw ka na, palakta ako sa tubig nganha kanimo. Dali nga ri, mitubag si Hesus. Busa mikawas si Pedro sa sakayan og milakaw sa tubig ngadto kang Hesus. Apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya og misugod pagkaunlod. Ginoo, luwasa ako, misinggit siya. Diha-diha gidawat siya ni Hesus og gibira og miingon si Hesus kaniya, pagkadyutay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man. Og nanakay silang duha sa sakayan og milurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan misimba kang Hesus og miingon, ikaw gayod ang anak sa Dios. Mitabok sila sa lanaw og midunggo sa Genesaret, og si Hesus nailhan sa mga tao. Busa gipakuha nila ang mga masakiton sa kasikbit nga kayutaan og ilang gidala ngadto kang Hesus. Mihangyo sila kaniya nga pahikapon ang mga masakiton bisan na lang sa sidsid sa iyang biste, og ang tanan nga nakahikap niini nangaayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, murag nasina ang managtiayon si Aaron o si Miriam nga maoy mga right hands ni Moses sa ilang pagsunod sa Ginoo. Niingon sila si Miriam ug Aaron, ngano man si Moises radi ay maoy hatagan sa Ginoo sa kaning gitawag og prophecy or mga igsusultis mga tao. Pasabot kita sad pariha sad ta ni Moises. Ang Ginoo misilot ngadto kang Miriam, nahimo siyang sanlahon kay siya man gyud maoy kaning arisgada ba naming sulti ngadto siyang bana against ni Moses. Unya si Aaron pagkakita niyang nahimo ng sanlahon si Miriam, minghangyo ni Moises nga ilang gilibak, ilang gibinuangan, mingon agalon ko ayaw intaon himuang sanlahon ang akong asawa. Unya si Moises nga dunay kasing-kasing nga matod pa dire, siya maoy labing mapaubsanon nga tawo sa kalibutan atong panahona, mihangyo lang yapon sa Ginoo, o Dios ko,
ayuha in taon si Miriam, nangaliupo ako kanimo. Kung kita pa kahano, dauton tas atong kaaway, unsa kaha? Muampo pa bata nga maayo ang ilang mga sakit? Kamo muampo pa mo? Dili ka ninyo ingnon nga Ginoo, tiwasa na in taon ning animal, di na unta ni maulian. Kay sigihan lang kog libak ani. Mao na nga ang mga nagsunod sa Ginoo sama ni Santo Domingo, Saint Dominic og tanan nga mga santos, practically pulos gid ni sila moampo sa tanang tao, apil na sa mga taong nagdaot nila. Doon na sa ni mga kaaway sa pagtuo si Saint Dominic, pero ang iyang buhaton mao ang pagpaningkamot nga ang iyang kaaway, ang mga tao nga mo sukwahi sa iyang pagwali, iyang mahimong higala. Di gani siya mangandoy nga mahimong Katoliko, pero kasagaran sa mga ni kontra niya, nakiglalis niya, nahimo sang Katoliko. Kay tungod sa iyang pagkamapaubsanon, tungod sa iyang pagkamahigugmaon ngadto sa mga kaaway. Ug mao ni ang hulagway sa gipakita ni Hesus kining niya sa atong ebanghelyo nga naglakaw siya sa tubig. Sa maning tubig, ang tubig labi na gyud kay niining panahon na gikuso-kuso sa baod ang sakayan nga gisakyan sa mga apostoles, mao ni ang gitawag natog kaaway. Dinhis kalibutan kanang mga kaaway nato, tawgo na nato silag mga bangis nga mga balod nga muhasmag nato. Usahay ang imong kaaway naara na sa inyong balay, asawa. Ang imong kaaway kanaras ang imong bana nya, mga bana ninyo sang asawa mo sa inyong kaaway, no, lami kayong patyon. May na kayong hiluan ba? Swerte mo kamong wa gyud mag-away, pero panagsara kay na mahitabo. Minaw ko 1 in 1,000 siguro nga ang banag asawa gikas pagsugod og kasal hangtod na gyud mo nangamatay, wa gyud mo nag-away. Hindi ko na be, pangutan-an na imong tupad, na ko no, wag yun mo nag-away sa imong asawa. Na, di ba mo ingon sana, parihan mo, parihan ninyo, away sad. Labaw na gyud sa mga in-laws, kana bang mga in-laws ba? Sus, inawayay, perte, linibakay to the max, ana. Unya usahay, kung dili man sa kasagaran, mao ni hinungdan nga ang managtiayon magkabuwag. Kay isigbag sinulsulay ba? Sama ba ni Miriam? Sulsulan dito, sulsulan dire. Mana magbuwag na noon. Nya magminahayay na, di na ra ba mangangkon. Mao na siya ang gihulagway ni Hesus. Kung moabot ni sa atong panahon ang mga balod ba, mulakaw ra di ay ta ibabaw ni ini. Unsa man ang pasabot ana, ayaw kahadlok, tuo nga bisag na apaning kasakit ni apaning tanan nga mga kalisdanan, ang Ginoo kuyog nato. Si San Pedro or si Peter niingon siya, kung dili ka multo, kung ikaw na Lord, gamhanan man ka, ako sad palakta kos tubig padong nimo. Pasabot mo duol ko nimo ibabaw ni ining mga problema. Ingon si Jesus nga ni, dool. Pag dool na ni Pedro, oy, nahadlok man siya kay porte man yung kusugas mga baod. Bisag mananagat siya, nahadlok sa may resulta ni unlod. Ang kahadlok di ay nato ni ining mga problema, maunay mulamoy nato. Nawa ha? Example, problema sa kwarta. Di kakapalit sa imong bugas, pagkaon, di ka kabayad sa kuryente nga imong bayronon, di ka kabayad sa tubig, di ka kabayad sa tuition sa imong mga bata nga gipa-eskwela. Kanilang usa, tungod sa imong kahadlok, ani nga basig maputlan ka sa kuryente, mawad-an kag tubig, di na ka-eskwela imong anak, mamatay mo sa gutom. Kung mahadlok ka ani, ang sa may hitabo, mangutang kag kwarta. Mangutang. Ang gitawag na to kapit patalim.
ngutang. Luwas, nakapalit kag pagkaon karon, nakapayad kas kuryente, bayad kas tubig, nakapa-eskwela kas imong mga anak. Karon. Nya no samto nimo bayran, inigtapos sa buwan. Inigtapos sa buwan, mangulikta na to. Unya kay ang problema na ang mangyapon, kuwang mangyapon para bugas, kuryente, hadlok yapon ka. Di mo bayad kag partial, di man mahutdan. Mangutang kag lain aron imo na sang itapar atong imong kuwang. Nya kadto na sang imong giutangang lain, igtapos buwan, mangulikta na sad to. Di man nasad paigo imong kita. Ngutang na sa kaglain, di tulo na kabuok, igtapos buwan, mangulikta na tong tulo, hangtod mura na kag mamatay, lamyo na ka. Kuha mo? So, unsa may buhaton, ayaw kahadlok, ayaw pangutang para lang aning mga butanga. Ug way kaon, fasting and abstinence. Ayaw kahadlok, mamatay sa gutom. Di yun na mahitabo nga makamatay sa na nimo basta mo inom lamog tubig, mga 15 ka adlaw, bisan pa ganing 40 ka adlaw, di gid mo mamatay. Daot lang, nya lawom kay inyong mata. Sige lang yung inom. Ikaduha, putlas kuryente, kadaghan diyang nagpuyo nga way suga, buhi man. Putlans connections tubig dito sa silingan. Ano man di ay kadto bitang pag-udit. Pag humas udit, perti mandaghana atong way mga tubig, buhi man lagi. Nya, di kay eskwela imong anak, kadaghan diyang way mga grado nga mga dagko na kay mga negosyo, wa kay eskwela dayon. Mga dato na hinon kayo, ang uban sad dili wa madato, pero wa sad maglisod, pero way mga grado. Anong ka na amang yung eskwela, mangutang man yung kaparaana. Ayaw kahadlok. Pasabot, mo atubang tas problemas kalibutan, nga dili mahadlok. Sige, hingi ana imong tupad. Ing nasugod karon din ata mahadlok og bayranan ha. Din ata mahadlok. Nya maingon sa na imong tupad, bayri sa to imong utang. Di na makakamahadlok, bayri o sa to. Ayaw ay kahadlok ana. Mao na si Jesus kung ato na siyang ikuyog, ang iyang mga pulong maunay atong ikuyog, mulurang dayon ang bagyo sa atong kinabuhi. Ang tanang pulong sa Ginoo, mga igsoon, makasulbad og problema. Tanan pulong. Kanang problema sa kaaway, ingos Jesus, higugmaa imong kaaway. Unsa pa may sunod ana? Ingon tamparuson ka. Ipatamparos lang pikas. Unsa pa may sunod? Wa na mo tamparos. Sulbad kanang magsigig daot nato, sigdaot, ingos Jesus, iampo og himuig maayo kadtong nag-among-among og nagdaot kaninyo. Bayon sa pa may sunod, muhimo pa nagdaotan nga gasige magkaghatag niyag maayo. Wa na ang sunod ana magsige na nagdaig nimo, tingali madugay-dugay og jutay. Kana sa mga buangon, na imong mga anak badlongon kayo, imong bana, imong asawa, mga bisyoso kayo pananglitan. Unsa may giingon ni Kristo? Pasaylo lang nagkapituan kapito. Sige lang pasaylo. Ikaw niya, Lord, mag-anad. Sige lang. Tanaw natog mag-anad bagyod. Kasagaran mga igsoon, mausab gyud. Unya labaw tanan kining gitawag sa Binisaya og masubsob nga pag-ampo. Kana bang constant prayer, humble prayer, mga usab yun ang sitwasyon. Kining mama ni Santo Domingo, matod pa sa history, gitan-aw na ko sa Google, barren kuno ni siya. Kana bang di manganak ba? Baog. Di manganak. Ang iyang gibuhat, nagpilgrimage siya ngadto sa kana kunong monasteryo ni Dominic Silos mating ito mauto nga pag-abot niya dito na ako noy sa iyang pananawon sa iyang pag-ampo dito nga naiiro nga ning lakang niya nga nagdaog kaning baga gikan dito sa altar ni agi niya human ato na mabdos dayon siya
mo nang gianggaan siya Domingo. Naman to'y dog murag dog murag inana ba o niya ginganlan gini siya gikan atong maong monasteryo kato nga munghi si Dominic sa Silos niya mo ni dato kay ni sila labi na ning iyang bana purting datoa sikat ba sa ilang village mga Di Guzman man ilang pilido niya mga Diyos noon nang nahitabo ilas ang gitrain ang ilang anak nga makailag Ginoo nga mo'y hinungdan nga namabdos ang iyang mama. Ngayon sa may sunod na hitabo si Dominic sa iya pang pagkabatanon gasigi na siyag sunod sa Ginoo og mihalad sa iyang kaugalingon isip alagad sa Ginoo hangtod na himong pari. Nya kay porti man niyang brighta may pa kay mutabi nya kuan kay ba kanang ang iyang tingog kanang Diyos nun yun kayo ba makadani mo nang ginganlan na siya og kaning the great preacher niya nagtukod po siya og mga pari nga gitawag og order of preachers magsasangyaw nang pasalamat lang po kung napiksan ko gamay aning ilang order of preacher karon makadani-dani biya sa dang akong polong di ba no labi nagmabaligya na tagslat na nasa mo palit madani-dani sad di kayo mauwawan kay nga naman gipanalipdan or gitudluan sad ko sa pamaagi unsaon pagsangyaw ang pulong sa Ginoo sa ato karong panahon daghan ang mga tao karon mga pari salamat nga daghan sa kayong mga kaming mga pari nga ning kuan ba ning tawagon nila mo viral diha sa atong social media dili ni tungod kay magpagarbo mi kung dili aron ang pulong sa Ginoo sa lain-laing paagi o sa lain-laing pinulungan Cebuano, Tagalog, English masangyaw gyud sa tibuok kalibutan nganuman kay kun maanad na tagpaminaw sa pulong sa Ginoo niya guided ta sa pulong sa Ginoo makalakaw ta ibabaw sa troubled water or makalakaw ta nga dili maunsa ibabaw sa atong mga problema manindog na ta pagampo sa katawhan mga igsuon si Jesus kanunay gayong uban kanato ug naghatag natog kusog o giya sa atong kinabuhi busa malaumon kitang moingon kaniya Ginoo luwasa kami. Ginoo luwasa kami. Nga ang simbahan sa Dios nga sa tataw nagkahiusa libot sa sumusunod ni San Pedro ug sa mga apostoles magiyahan pinaagi sa gamhanang presensya sa Ginoo taliwala sa mga krisis ug sa mga bagyo nga ilang masugatan magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga ang mga nasod nga nagkabahin tungod sa gubat ug sa mga panagsumpaki makabaton na og kalinaw ug hustisya magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga sila nga sa walay tumong naanod sa nagpungasing mga balod sa kinabuhi makakaplag diha kang Hesus ug malinawong dungguanan magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga ang mga masakiton makakitag kalipay ug kahupayan diha sa makaalim nga kaluoy ni Kristo magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga si Halandong Teofilo kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto
nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Nga ang mga matuohong mitaliwan na, makakaplag sa langit nung pahulay dito sa presensya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, luwasa kami. Ginoong Dios, sa imong pagdawat niining mga pangamuyo, dihatag kanamo ang among mga gikinahanglan alang sa kaluwasan, pinaagi sa pangama ni Santo Domingo imong pari, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa Diyos ako karon nagpagatakos sa pakikatubang dalang akong kahuyang Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, sa pangama ni Santo Domingo, kaluy pagpatalinghog kining among mga pagampo nga among gihalad kanimo sa dakong gahom niining sakripisyo, liguna sa panalipod sa imong grasya ang mga tigsabwag sa pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasig-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni Santo Domingo, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadaig kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana
kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santo Domingo ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahanamu nga nasa mga langit, pagdayon ng imong ngalan, muamot ka namo ang imong gingharian, pagtuman ng imong pagbuo, dinhi sa'yo maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inuluha, luwasa kami,
luwasan kami sa damtan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahanturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people. Light up the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today.
Magampo kita. Niining paghandom kang Santo Domingo, mikalawat kami sa langitnong sakramento Ginoo, itugot ngang imong simbahan, uban sa timos nga debosyon, makatagamtam sa gahom niining sakramento, o katabangan unta sa pangama niya kansang mga wali nakapalambo sa maong simbahan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa mao ang gahom batok sa pagsulbad gahom sa pagsulbad sa atong mga problema. Nya mahitabo ra ni nga mulihok ngan hinato kon ato gyung sundon ang pulong sa Ginoo, nya dili ta mahadlok nga mosunod og mosubay niini sama sa gibuhat sa mga santos, sama ni Santo Domingo. So salamat sa nagpadayon ninyong pagpalit sa atong mga slots, dili lang sa koron ka report kay tingbo na lang ugma, pero padayon tang mopalit sa mga slots. Nya salamat sad kaayo sa atong 4-slot challenge. Ako lang sa niyang tingbon paghatag og pila gyud total. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manang usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos. Mag